ko. Layas mo ka. Ako na kubuhi sa inyo ha, oy. Kita lang piling magtrabaho. Ha, grabe. Mulayas ko niya. Dala ka ng chichirya o habol. Oh, nasin ko na ako kaunon. Magdala yung kaunon. Yung habol dayon. Oh, yung ano, sexy magkakamulakaw. Oh, aron makatagbog ka no. Portahan ko kalit. Ah, grabe, pig ka ma. Ay, lakaw mama. Ay, laki ka mo. Nagatiman sa amo, ma. Hindi ka po nagbuhay sa inyo ha. Ako lang piling magtrabaho. Trabaho kusina, laba, tanan. Ako at tanan, Chloe. Di na ko ganahan. Ikapoy na ko. Gusto ko madato. Gusto ko magkano. Saan na, ano ka mas papa nga. Sakit mo na. Ikapoy na ko, Chloe. Grabe, pagkalis mama nga. Mulayas, mandayin ka ma. Ikapoy na ko, Chloe. Gusto ko makalikawas na ko. Ito na ko. Agay!